Sudunga nga tong dakbayan nang inahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan sa kalisod nga gisaguban. Unta di na nato ni pasagdan, walay di masulbad kung tanan, magkahigos lang sa pagpagkamana. Alang sa usag-usa, iharap yun ang atong kaluwasan. Kayang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayo, kitaragi hapon bay. Kinsa pa man di ay aduna tay ikong usog nga di mabuntog, di mapukan. Antayon-ta gihapon na mag-abot mo, taliwala sa kalistanan. Bawion ta panginabuhi nga napagaan, malikon ta ang kaninatagang taman, nakaaswagan di atong dakbayan. Maong giyawhang ang tanan, itarag yun ang atong katuwasan. Kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayo, daragi hapon bay. Gamay pa nga pag-ato dasig bay, gamay pa nga pag-sakripisyo, ikaw kita tanan. Mass intentions offered August 18, 2020, Tuesday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions: complete and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Jacinta Patalingho, Abangan and Aransado families, Manilin Roldan, Father Felix Forlan, Jose Emmanuel Guatilara, Trinidad Dacuba, Walter Dijos, Francis Sentia Arnold Piner, and Ampi Arcos, Angeli Bano Valdevera, Willie Ligayo, Dr. Emil Haka, Eugene Samuel Jojo, and Bernadita, Wilfredo and entire family, Mrs. Aquilina Dotelios Vidal, Sandy Lin, Dominga Cho, and Sergia Ocañada, to pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba. Good health of all the members of the family, healthy, successful, and safe pregnancy and delivery of Consolacion Inclino, long life, peace in our home, unity within the family. For good health, protection, and deliverance, conversion, enlightenment, safety, holiness, and blessings for every member of the clan of Juvenal and Carmen Osorio,
Eugene Enclino and family, Reneldo Bocado Jr., Dennis Ana Leonela, Denise Marie, Dennis Teresius, Denise Lionel, Dennis Bernados, Kabilan and Villamor family, Ronnie and Hazel Villamor, Brian Carlos and Jane Villamor, Maria Concepcion, Carl Hines, Rosemary, Andrea Nage Bauer, Juliet and Carl Peras, Edie, Daris, Crisilda, Haka, Kabatingan and Lim family, Paulino Jr. and Filipina Abisha and family, Roger Chai, Gisa Cristil, Fitch, Mama Aurelia, and Papa He, and Honey. For good intentions of Maria Divina R. Endrina and Mrs. Aquilina Vidal and Gaudencia Texon. For guidance and enlightenment of Esther during the exam for recertification of American Board of Internal Medicine, success and abundance of newly started business, MMA's sweeties, for complete healing of braille in her breast and positive result after the biopsy, for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rosuela del Campo, Marlo Castro Ruela, Castro clan, Tesing family, Aldwin and Inclino family, Divina Bocado and family, Enriquez family, Gloria Likin and family, Sukgang and Texon family, Boy and Joy Haka, Elizabeth, Camilo, Christine, Maria Luz, Messina family, Balanga family, Chito and Grace Galang, Rodolfo Inhente, Inocencio and Ramon Tuyugan, Mr. and Mrs. Paulino Abisha and family, Dayag, Hain Kadto and Rica Frente family, Miss G, Laurentes family, Loreto Chu, Maria Nancy Chu, Cherry Jane Chu, Oliver John Chu, Los Biminda Yap, Honey Fritzy Yap, Christine Yap, Francis Johanna Yap, Angela Mary Lapinoria, and MMA's sweeties. Amor Barangan's promotion will be granted wisdom and enlightenment for ranking committee. 51st birthday of Enriqueta. 86th birthday of Lolita Lison Velasquez. Birthday of Emilia Alvarez and Idlin. Second wedding anniversary of Glycer May and Yumi Tebes. Mas Sols, Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Ninita Kabangitan, Rinaldo and Naon, Mercedes and Eligios, Julie Ruli and Marciana, Benita Beatriz Angel Rolando Asuncion, Fernando Antonio Benigna, Eliseo Amada Telma Wilfrida and Saturnina, Emerenciana Carolina Rodolfo Sayong, Felipa Lani Nancy Jocelyn, Bibing Mauring Esperidion, Jesus Eduardo Rocco Sr. and Jr., Adila Perez, Enedic Bungon, Rodoroteo Nacqua, Prudencia Abellanosa, Simplicio Abellanosa, Domingo Soler, and Nathaniel Abellanosa. Alfredo Perpetua, Leonardo Sr., Mauro, and Manuela. Shalani, George Sr. and Jr., Ninita Edmondo Clara Silveria, Romulito Remo Victory, Fernando Eloterio Vidasco, Candido and Lydia Eugene, Jesus Elizabeth, Jemmy Remy Lee Fong, Christy Tuta, Betes Tomasa Servilia Lazaro, Bernardino and Ana Corita, Ronaldo M. Manoreña, Attorney Paterno Belsinia Jr., Agnes and Nieves. Josipos Peregrino Amy Dioscuro Concepcion Manoreña, Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina Narcisa Jose, Mili Maria Rosario Catalino Felomino, Gregorio Magdalena Jose Raul, Ninita Orlando Alejandra Jesus, Dax Francisca Maria Corazon, Praxidis Julian Paz Emilio Alepio, Gloria Chuse, Inis, Hereno, Brigida, Sedney, Margie, Praxidis,
Magdalena Emes Epipania, Justina Segondina, Emilio Antonio Sr. and Jr., Binancio Sr., Enriquito Lucia Leon, Jose Rinaldo Rosing, Felix Rubencio Dining Albert Opilla, Eduardo Luisa Api Ani Leno Cecilia Radasa Sr., Pat Divino Lauro Mayet, Sabiuna Feli Cura Domuran, Felicitas Alex Flor Plasibi, Onenio Jurel, Angel Felicitas, Mariano Ke, Dr. Ramon Arsinas, Judge Lee, Lucio, Bungtan Jr., deceased Filmosa Guards and Clients, Pat Bilsinya, Edgar Emilio Cirilo Modista, Rufeno Raimunda Erineo Sr. and Jr., Noemi Rinaldo Sr., Elsie Elpidio Maria Victoria, Timoteo Alfredo Sheila Marie, Angeles Ramon Jose Jesus, Juanito Eduardo Julius, Basilisa Placido Francisco, Rosila Catherine Arañas, Bernardo, and Isabel. Hermenegilda Manuel Proctusa, Marcelo Clito Maxima, and Bernadita. Laurencio Tampos, Roberta Bacayo, Toclis Isagane Lourdes Locrecio, Edwin Charlie Sogbert, Josepina Gaudencia, Josephine Rudnep Cesar Lozada, Giancarlo Nemel, Michael Lozada, Juanita Lozada, Matilde Milgar, Joel Lozada, Fe Lozada, Silas Umandang, Teofilo Salas, Crispin Causon Jr., Florencia Kabatingan, Wida, Nef, Elina, Oping, Vector, Berting, Gori, Enes, Henyo, Tinay, Merto, Rita, Lalucha, and Inigo Sr. Angeling, Jesus, Florencia, Bart, Bergie, Mike, Boy, Jingle, Donato, Angelina, and Paulina. Demetrio, Romeo, Manolito, Nicanor, Cornelia, Rinaldo, Seperina, Ben, Andres, Tiborcia, Andres Jr., Nolasco Jr., Jocelyn, Carlito, Jesus, Peyo, Basilisa, Fausto, Rosario, Sergio, Lucas, Renato, Yolena, Simon, Maria Fe, Heriberto, Marcelo, Dolores, Ricarda, Amado, Oldareco, Winifreda, Matias, Felisa, Aurea, Rodelino, Teofila, Cornelio Sr. and Jr., Jaime, Sergia, Felipe, Carlito, Celso, Ricardo, Nicanura, Pablito, Fe, Epipanio, Demetrio Sr., Bandilla, Erlinda, Edelberto, Jesus, Romeo, Alfredo, Rinaldo, Cesar, Dominga, Hani, Lee, Hospicio Sr., Presentación, Hospicio Jr., Erlendo, Porferia, Tomás, Carmen, Gregorio, Francisco, Ernesto, María, Dominga, Main Ann, Rona Main, Severina, Telesforo, Hinara, Plácida, Pedro, Eulalio, Tranquilino, Alberta, Yotequio, Gerarda, Dominador Sr. and Jr., Guillermo, Honoria, and Gregoria. Adelina, Patrocinio, Ernesto, Josefa, Ignacio, Amparo, Flor de Lisa, Zotico, Victorioso, Victoriano, Luisa, Ida, Rosario, Pidjong, Rey, Zinaida, Candelaria, Daniel, Iva, Rolando Sr., Maria, Faustino, Crisanta, Pedro, Nicolasa, Orlando, Carlos, Rolando Jr., Emiliano Jr., Felipe Sr. and Jr., Elentira, Emerian, Federito, Florendo, Basilia, Delogeo, Margarita, Felicida, Manuel, Apoluña, Celestino, Flaviano, Gregorio, Milicio, Ingracia, Prima, Severa, María Aqueliana, Cherilyn, Wilfrido, Bonifacio, Alejandra, Domingo, Victoria, and Felicissimo. Corazon, Evangeline, Maria Antipolo, Ruel, Gabriel, Anastasia, Francisco, Basilio, Marcelino, Pilar, Jobito Jr., Beriano, Azucena, Gloria, Pedro, Benjamina, Jose, Bernadette, Angela, Liting, Ramon Sr. and Jr., Eugenio Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina, and Narcisa. Jose, Meli, Maria Rosario, Catalino, Felomino, Gregorio, Gregory, Ananias, Barbara, Incar, Miguel, Mario, Oscar, Romeo, Pamela, Victorio, Magdalena, Jose Raul, Ninita, Orlando, Alejandra, Jesus, Dax, Francisca,
Maria Corazon, Mario Gamayon, Olegario Cariquitan, Veneranda Cariquitan, Corazon, Antonio Oy, Vicente Concepcion, Pantaleon, Benjamin, Isabel, Jaime, and Dioscoro, Emilio Camencia, Josepos Benyalun, Dioscoro Kapangpangan, Stephen Pacanya, Juan Canincia, Constancia Canincia, Lowy Tohoy, Ronelo Amparo Roldan Douglas, Candelaria Nicolas, Luis Norma Restituto, Justina Prudencio Guadalupe, Cerelo, Tito, and Ida. Dalmacia Demetrio Romana Joaquin, Catalina Pedro Jesus Angel, Binancio Julieto Marcelina Magna Concordia, Consolacion, Felix Natividad, Junesio and Adriana, Maria Bellarta Gaudencio Villarta, Dayanelita Ilanan, Cesario Trapela, Gertrudis and Narciso de Gracia, Anselma and Paulino Sr. Abisha, Andrea and Celestino Sr. de Gracia, Arthur, Felix and Marisa, Andres Jr., Josephine, Andres III, Dina Domingo Mendoza, Edelberto Comita, Jose, Jesusa Catalino Anesita, Mary Dong, Bibi Boy, Lucia Borimbao, Rolando Lada, Felipe Laurente Sr., Florante Laurente, Pia Ubas, Jesus Pilusopo, Joy Filosopo, Saturnina Corbita, Gina Paredes, Grace Jane Laurente, Pacincia Laurente, Jane, Joy, Boy, Justin Paul, Hostino, Paulino Jr., Solidad, Yo Lejeyo, Rinaldo Nicolasa, Paulino Sr., Rebecca Sanchez, George White, Marcelito Pacaldo Sr., Paquito Josepina Cesar, Andres Alan Chiril, Angelito Fausto Benjamin Estares, Edelberto Comita, Mario Cañizar, Marcelo Riales, Elina Sanico, Pedro Sanico, Calixta Istoy, Camilo Abilina, Elino Andales Sr., Simon Jr. and Sr., Flor de Les, Christopher, and Bibius. Brigida Leonida Concepcion, Welprido, Jobito, Welfred, Palacido, Julimar, Apolinario Leonela Solidad, Saturneno Patrolman Cubong, Patrolman Buling, Nesitus M. Beltran, Roman Ricardo Generoso, Adelaida Agapita Paul, Lolita Cuyos, Abdon Corazon, Pina Mondo, Cornelio, Mila Culana Ayet Macario B. Lumon, Crisostomo Daclan, Semyuna D. Alfer Banis, Gerald Daclan, Petronila Lisen, Narciso Lisen, Belen Selma, Jesusa Zabel, Jesus Lisen, Francisco Mercado, Nima Mercado, Danilo Mercado, Maria Lorayes, Dolores Madarang, Lebrada Pacanya Co, Lita Lumibaw, Tita Alvarez, Godofredo and Dioscoro Kapangpangan, Juan and Eufronia Kapangpangan, Vicente and Concepcion Mangitngit, Pantaleon Mangitngit, Josepos, Abayap, Sisinando Sr., Constancia, Fermin Sr., and Leonides. Birthday of the late Lorcente Rago Jr. and Agapito. Death anniversary of Rogasiana de Lejero, Arturo Artes, and Miles Roldan. 9 days novena for the 48th day of Gloridel Argoncelio. First death anniversary of Candelaria Sarte. 7th day novena of Magdalena Satu. First day novena of Maricar. 4th death anniversary of Jose F. Navarro. 7th day novena of Francisco Imbalsado. 3rd day novena of Aurea Galan. 3rd day novena of Dionisio Mendoza. 1st death anniversary of Paul Anwar Belyarial. 9th day novena of Evelina Bunda. 6th death anniversary of Maria Elena Laurente. 40 days of Domingo Dolgoime. 8th day novena of Anita Makawili. 8th day novena for the 48th day of Intan Tan. 5th day novena for the 48th day of Nicolin Aricayos Sr. And all souls and purgatory, especially the forgotten ones
and those who died of COVID-19. Palihog manindog. Daikuta ang Ginoo, uban sa mga bagong awit. Ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo labing higit. Daikuta ang Ginoo, uban sa mga instrumento. Ang kalipay ta isayang, ubulahang adlaw. Tugtugan na ang gitara, ipalanog na ang trompeta. Ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta. Tugtugan na ang gitara, ipalanog na ang trompeta. Salamat Ginoo sa iyong kaayo. Sa ngalan samahan og sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paghinong. Isugilot mo sayang ka man, nakiling alam mo, minsan Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, mahigugma unta kami kanimo diha sa tanang mga butang ug labaw sa tanan, aron makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay nga imong gitagana alang sa mahigugma kanimo kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga among gipaabot. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa
gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nag-ingon ang Ginoo kanako, Tao, ingna ang Pangulo sa Tiro, nga nag-ingon ang Ginoong Dios. Garbuso ka ug miingon, Ako usa ka Dios ug naglingkod ako sa trono sa mga Dios. Taliwala sa kadagatan, apan tao ka lamang, bisan tuod nagpakamaalamon ka daw Dios. Nagtuo ka nga mas maalamon ka kay kang Daniel, ug nga walay butang nga natago gikan kanimo. Pinaagi sa imong kaalam ug sa labutan, nadato ka ug nagkatigom og daghang bulawan ug plata. Pinaagi usab sa imong pagkamaayong mamatigayon, nidugang kag kadato, ug tungod niini nagarbuso ka. Busa, nag-ingon ako, ang Ginoong Dios. Kay maalamon ka man kaha, daw Dios, ipasulong ko ikaw sa mga langyaw, sa nasod nga bangis kaayo. Bakyawon nila ang ilang espada, batok sa imong kaalam, aron mawagtang ang imong katahom. Itambog kanila sa kahiladman, ug mamatay ka taliwala sa kadagatan. Tan-awon ta kun moingon ka balang gihapon, Ako usa ka Dios, sa atubangan sa mopatay kanimo. Mamatay ka sama sa iro, sa kamot sa mga langyaw, nga wala mutuo sa Dios. Ako ang Ginoong Dios, naghatag sa mando. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo. Ako mao ang nagpahamtang sa kamatayon ug ang muhatag sa kinabuhi. Ako mao ang magpahamtang sa kamatayon ug ang muhatag sa kinabuhi. Muingon unta ako, tapuson ko sila ug papason ko ang ilang ngalan sa handumanan sa mga tao, kun wala pa ako mahadlok sa pagpangandak sa ilang mga kaaway. Mahadlok nga kining mga kaaway, magpasigarbo nga masaypanon. Ako mao ang magpahamtang sa kamatayon ug ang muhatag sa kinabuhi. Ang among kaugalingong kamot, maoy nakapadaog. Walay labot ang Ginoo niini. Kay mga tao sila nga walay pangisip, wala sila'y mga salabutan. Ako mao ang magpahamtang sa kamatayon ug ang muhatag sa kinabuhi. Unsaon gud pagbuntog sa usa ka tawo ug usa ka libo, o pagpadagan sa duruha ka tawo ug 10,000. Gawas nga kini tungod kay ang ilang bato nagbaligya kanila, ug ang Ginoo mitugyan kanila. Ako mao ang magpahamtang sa kamatayon ug ang muhatag sa kinabuhi. Haduol na ang adlaw sa ilang kalaglagan, ug dili na madugay ang ilang kamatayon. Sa walay duha-duha, ang Ginoo magbuhat og katarong ngadto sa iyang katawhan, sa iyang mga alagad, mao gayud siya. Ako mao ang magpahamtang sa kamatayon ug ang muhatag sa kinabuhi. Palihog manindog.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumalan ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo nga malisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Sultihan ko pa kamo mas lisod pagayod sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamelyo paglusot sa lungag sa dagom. Sa pagkadungog niini sa mga tinun-an, nahibulong sila pag-ayo. Busa nangutana sila, nan kinsaraman di ay ang maluwas. Si Jesus mituto kanila og mitubag, kini dili mahimo sa tawo, apan mahimo sa Dios ang tanang butang. Unya miingon si Pedro, Ginoo, among gibiyaan ang tanan ug misunod kami kanimo. Unsa may among mapaabot? Si Jesus miingon kanila, isulti ko kini kaninyo. Iniglingkod unya sa anak sa tawo sa iyang mahimayaong trono diha sa bag-ong kalibutan. Kamong napulog duha katinun-an mulingkod usab sa mga trono aron paghukom sa napulog duha kabanay sa Israel. Ug ang tanan nga mibiyag balay, mga igsuon, amahan, inahan, mga anak o mga uma tungod kanako, makadawat og labaw sa usa ka gatos ka pilo ug hatagan pagayod siyag kinabuhing dayon. Apan daghan nga karon nag-una maulahi ug daghan nga karon naulahi mahiuna. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo, palihog manglingkod. Sa wala pa ko ka-transfer diri sa Lourdes Parish, na-assign ko sa Don Bosco Formation Center or DBFC dito sa Lawaan. Dito sa DBFC, we form young men to become religious priests and brothers following the footsteps of Saint John Bosco. Throughout all the 13 years I have worked there as a formator, nakita nako unsa kadako ang kaayo sa Ginoo nga na-improve gayud ang mga facilities sa seminaryo bisan gamay ra kaayo ang among income. Kini nahitabo tungod sa suporta o tabang sa mga tawo nga nanimba sa among chapel ug sa mga donations gikan sa lain-laing mga generous benefactors. Ug labaw sa tanan, nakita nako nga every year God has been blessing us with vocations coming from various places like Bohol, Negros, Panay, Samar, Leyte, Masbate, Mindanao, and of course, Cebu, including Bantayan Island. Dugang paniini, naasad mga batan-on na abot gikan sa lain-laing nasud. Gikan Cambodia, China, Taiwan, Hong Kong, Myanmar, Pakistan, Papua New Guinea, and Solomon Islands. Nisulod sila sa DBFC kay na-feel nila nga gitawag sila sa Dios sa pagsunod kang Kristo. Like what I have shared yesterday in my homily, there are three things I have observed very common among all these young men who enter the seminary. Allow me to share these also with you. Una, wa sila'y katigayunan. Di man sila dato, kay they are not really rich and wealthy. In fact, kadaghanan sa among mga seminarista sa Lawaan gikan sa mga simple ug ordinaryo nga mga pamilya. Kaduha, wa sila'y kahadlok.
They are brave enough to leave their homes and loved ones and face the unknown and the uncertain. Pero, number 3, naa sila'y kadasig. They are eager to search for their true vocation in life, to discern what God's dream and God's plan might be for them. In other words, those who usually enter the seminary are the simplest, the bravest, and the selfless. The gospel we have heard today is a continuation of yesterday. Jesus' encounter with a rich young man inquiring about the sure way to eternal life. Unfortunately, unlike many other joyful encounters with Jesus, this story ended with a sad note. The young man went away sad and disappointed because he could not accept the high price Jesus pegged on eternal life. Although he was super rich, maybe even a millionaire, he was not willing to use all his millions to purchase what he was really longing for. He was too afraid to take that once-in-a-lifetime risk of investing all he had on Jesus, not knowing that the ROI, or the return of investments, would be 100-fold greater, way beyond one can ever expect or imagine. Mao diay nga si Jesus nag-ingon sa iyang mga tinun-an nga mas lisod sa usa ka dato ang makasulod sa gingharian sa langit. Ang tendency man gud sa mga dato mao ang attachment sa tanan nilang mga butang. It is probably part of our being human. Even the poor get to be attached to the little that they have. The more you have, the greater will be your desire to have more. To have more. And consequently, the more difficult it will be for you to let go of all that you have. In today's gospel, Jesus reveals to his disciples the ROI beyond proportion, which the young man would miss simply because he walked away from the once-in-a-lifetime chance he was being offered. 100-fold blessings of all sorts in this lifetime, and eternal bliss in the life after death. Salamat sa Diyos na agihapoy mga batan-on karon nga willing to accept the challenge of Jesus to leave behind everything to follow Him. At present, we have 21 college aspirants in Lawaan, and 4 of them are newcomers. Ang duha sa ilaha, gikan dire sa atong parokya sa Lourdes Shrine, Cebu, si Basil Xavier Cometa ug si Lord King Llamas. Mga active sila nga mga youth diri sa parokya nato. We are still waiting for several others to join them from different places. Hopefully, they will soon be given the required permit to travel to Cebu. These young men come from very simple families. In fact, many of them cannot afford a college education. But they have courageously left their homes and their loved ones in search of their true vocation in life, with a genuine desire to serve the Lord. Who knows, some of them, if not all, have a true calling from God to follow Jesus in the religious life, either as Salesian priests or as Salesian brothers. Sa niining santos nga misa, iampo nato kining mga aspirants nga unta mulahutay sila sa ilang bukasyon. Iampo sad nato ang daghan pang mga batan-on nga wala pay direksyon sa ilang ginabuhi, nga unta
madiskubre na nila ang ilang tinuod nga bokasyon ug misyon dinhi sa kalibutan. Ug nga sila mamahimong maisugon, courageous, ug manggihatagon, generous and selfless in answering the Lord's call. Finally, let us also pray that there may be many generous people, especially among those who are here attending Mass online, willing to support them in their formation, both spiritually and financially. God is good, sobra, sobra, sobra. Palihog manindog. Mag-ampo kita sa Dios, puno ang pagsalig sa iyang gugma. Ug sa matag pag-ampo, maingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan, mamahimong buhing saksi sa mga pagtulunan ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong nasod, ilikay sa Dios sa mga katalagman o sa kadautan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton, nga nataptan ni ining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay na, makatagamtam sa himaya ni Kristo, didto sa langit, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Iampo sad nato ang akong pagumangkon nga si Aaron nga namatay some years ago, 18 years old. Eternal rest grant unto him, O Lord, and let perpetual light shine upon him. Ginoong Dios namo, dungga ang mga pag-ampo sa imong katawhan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Sa
Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ng ako ang inyong sakripisyo, dawato nunta sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Dawato nunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata ang among sakripisyo o Ginoo, nga mooy panagbayloay sa mga gasa, pinaagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag. Makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom. Ug busa uban sa mga anghel sa mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Palihog manluhod. Santos gayud ikaw, Ginoo, sa tuburan ug ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini nga amo alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan nini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo.
Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabatang, si Kristo, siya mo balik natin. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaduwasan. Nagkapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga muatubang ug mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy ikaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy kaw nga daygon, ug amoy kaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahong nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Palihog manindok. Karon mag-ampo kita sa Amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig suunay. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Palihog manlupod. Kinimao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang kidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. An act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Sa nanglamay katuigan, ang tugon ni Jesus sa katawhan, magdinahalay dayon kita hanan. Ayaw
Palihog manindog. Mag-ampo kita. O Diyos nga maluluyon, pinaagi ni ining sakramento, gihiusa mo kami kang Kristo. Sa paningkamot namo pagpakahimo nga mas mahisama kaniya, itugot nga makaambit kami sa iyang himaya diha sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We plight your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick, Pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Saint John Bosco, pray for us. Please all rise. The Lord be with you, And with your spirit, and may Almighty God bless you, the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Thank you for joining us in this Holy Mass. Go in the peace and love of Christ. Thanks be to God.